Guys, akong washing kay dili mo drain o tarong makunsa akong beauty o baguba ni kuso-kuso ang beauty mani atong ayuhon. Let's try to fix this. Uy, laing mo ayo. Sa kuno ni. Okay. Ay, ginawa ko. O, tayo, kusog ani. Ito, ano ni? Eh. Mukha, uy. Saan pa open? Okay. Kareta. Kita ni mo tayo ba na, uy. Ato, tanang kusog diris panimalay. Loves, I miss you. May mo ayo. Gahi man, palaban sa tag-YouTube. Sa later Fox. Kaya mo tanaw sa ako sa instructions sa YouTube kung saan pag-open eh. Wala, nagiguba na nako akong washing. Saon man na ako, ha? Patay ani, hindi na takalaba. Mapugos dyan tagpalit washing, ani. Mugawa, eh. Munang di na mo drain. Karabing hugawan niya, eh. Karabing hugaw, gid niya kapundok. Mana siya, hindi na siya mo drain. Niya, kay wala mo ko'y pangkuot kay naanay nakabara din daghan kaayo o naala ko'y daghang nakuha o. Bunbun eh. Naman na siya eh. So gagamit ko nangita ko og alambre kay para masod siya dito sa kilid. So let's try mag-drain na siya. So ngayang agas, success ang paghinlo sa drainage. Ang problema anig mo tuyok pa ba ni? Ato nang ibalik ang mga cover. Asa naman itong mga ruska patay tani. Lord. So, nabalik na nato ang atong gipang tang-tang. Kunya ato i-try o mutuyok pa ba ni? Samog ka sa life. Kaayo, kay mutuyok pa di ay. Thank you Lord for helping me fix my washing. Hindi ko magkuso-kuso. Yehe, continue ang laba. Continue ang beauty sa labandera.